asa. Ha? Ayan pa siya. Wala kay face mask. Suoton, magsuot siya mag face mask kay manako pra ba ang mga pulis na pamultaho ng inyong mga mama o kuan 1,000. O dili palimpyuhon sa barangay kung madakpan mo nga wala face mask. Inyong papa or mama magbayad og 1,000. Ano yung ngalan? Tabubo? Tabubo? Ha? Bubo? Bubo? Tabubo? Pila na yung edad? 5 na? Di, sukdar good di siya. Di, pila na yung height di? Mga, ha? 5 na. 5 na kalangga? Tabubo? Sabi na wala no, ay kinsa mo. Ha? Bubo? No, ay dili, bubo, oy. Anang, ansa ka, girl, boy? Lalaki ka? Babae? Tinong sabi? Lalaki ka? Wala lagi kayo face mask. Kailan ka face mask? Asay face mask, anak? Asa na? Inani? Mo na niyo. Nya, dako man na. Tahian, takagamay ha? Isuot to na, be. Langga, isuot sa iya, be. Langga, oy, mo na niyo. Bye-bye. Agsampo niyo ang mata. Huwag tayo mata kayo, nasampungan.